Ing-ini ni. Kanindot sa lugar. O bakit animo daghag tanom? Naa pa gyuy gabantay nga kanang himunghaan nga ni nga doy mga anak nga gagmay. Duolon nako ning ing-ini ni. Mo kani. Mo ning manok. Pero di ni amo sa mga ning silingan. Wa man ang silingan nganhe. Namiso ra ba ing ani na pila kabuk piso ning ini. Tingali nangitlog lang ni siya iyaha diri. Musta na mo mga manok? Naunsa man ang mga gagmay nga manok ganhe? Okay ra mo? Nakadawat na mo grasyon. Nakadawat na mo si Binkain sa mga manok gikan sa barangay. Oh, tari tubag ka na manok. Ano man bubok-bok-bok ka nga na. Ang tuyo gyud nako dili ang manok. Napamagay tawo nagtan-aw ba makaingon siya nga mangunsa ko diri. Storyahon sa nakong manok inihawa ng tao. Mukamang na dayon ko diri sa ilang tinangkong. Naagi diri ang tinangkong sa gilid. Lingi sa ta sa pikas kilid, pikas kilid. Ano atong lilion? Nakikita mo bang nakikita ko is wiper? Ing ini ni. Nakikita mo bang nakikita ko? Napakalapad na tinangkong. Napakarami at napakabusok ng tinangkong ng silingan. Ing ini ni. Napakalawak. Tingnan nyo naman, may mais. May mga saging. Kaswerte sa silingan og ilahon ra tanan ning ilahang gulay nga ni di man nila mahot og kaon. Bangag-bangag naging uban kay gikutkot og ulod. Ing ini ni. Kalapad intawon. Kita nimo ingana kadaghan ng mga tinangkongan he sa mong silingan nga dalo. Siyempre kung mangayo ka mo dili man gyud na kay dalo god. Nya ra ba kusog kay mga kamunggay na upaw ninyong kamunggay sa balay, mangayo pagtanglad. Nya karon mangayo kag tinangkong sigasigahan kag mata. Sino sumusiga ang mata nila sa atin? Kaya ang gawin natin ngayon, hinahinayon na tughagpat nilang tinangkong. Napakademonyo ng katawa ko. Dito tayo. Ay, telling you. Maganda talaga pag meron kang farm. Pero maganda din na hindi ka kumagal ka lang tingog. Pero maganda din, hindi ka nagtanim pero meron kang anihin. Yan ang tinatawag na resourceful. Tingnan nyo yan. Manghagpat na tayo ngayon. Kasi natulog pa yung silingan namin. Dako rantiyan ato sige inom masking likurban. May rapod eh para sayo mamatay among silingan. Kuhaon manghagpat na ko nganhe. Uy, kadaghan ni ining tinangkong oh. Lapad kayong tinangkungan des mo silingan. At least ugma na nakoy igulay. Mabusog na ko niining ako ang kinamang nakangkong. Noo ko ing ini nang silingan mo tago sa kudesa may kuan.